RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myrna, 27 anyos, single ug may duha ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong maternal rights. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa diyang na mabdos ko sa akong ikaduha sa lain na sab lalaki. Ingon ini ang mga paghita po. Mauna, mabdos ko, Stephen. Unsa? Unsa may plano ni mo ron? Pahibaw na ako akong ginikanan ani Mirna. Nahibaw kagid nga wa pa ko ikabuhi sa bata tungod kay wa ko trabaho. Unya, saan man ni? Dahil pausab gid ka nga di na ko kaya, Stephen. Kay may anak na kong daan sa una na kong gikarelasyon. Huwag nahibaw ka gid nga single mom ko. Di na ko kaya nga ako ra. Magkinahanglan ko si mong suporta. Mao gani. Pasak din sa ko nga pahibaw na ako akong mga ginikanan. Stephen. Onya, unsaon man na ni mo ron? Og pananglit, dili mo barog sa iyang obligasyon ka ng lakiha. Mauna, bugo magud ka. Imbes unta mag-amping ka, kay gikan niya nang nahitabo na ka, giuspan pag yun mo. Ma? Matod sa akong mga ginikanan, Mirna. Dili yun sila makadawat na to. Pero saan man ni ha? Ngania naman ni. Andam ko lang mo suporta sa bata. Ingon man sa pagmabdos ng tod ng mga anak ka. Pero, doon at lagi pangayon na akong kondisyon. Kondisyon ka, unsa? Pabuwagan ka nila na ako. Unsa? Sorry, Mirna. Pero, na-realize na ako nga husto sila. Naglisod gani kong buhi sa akong kagulingong anak. Unya ni patol pa kong sama ni mo nga may anak ng daan. Dili na ko kaya, Mirna. Mong pasido ako.
Sige, hilak diha, oy. Kaya makadaot na sa bata. Pasalamat na lang ka. Nabisag buwag na mo. At least, anda mo suporta ang ilang pamilya sa imong gisabak. Na, unay nakadaot ni mo. Homok man kay kag ilong. Mas unahon ni mo imong kasing-kasing kaysa imong otok. Diha, gyud ka dapita, nabugo, Mirna. Mao na, Mirna. Mo'y gusto sa akong ginikanan. Nga ang akong apelido mo'y daton sa bata. Uwa man ay kaso na ako, kuwit. Inyo na katungod. Dili na ako idaw ninyo kay imo biya ng pamilya o kami nagkasto alang sa tanan hangtod nga ng anak ko. Ug doon na pa si usasat. Unsa man? Mo'y gusto nila. Nga, dinhina mo ang bata. Ha? Ano di masakuno ka mo sugot? Ma ako ng anak, uy. Ako mo inahan. Nya, kaya ba nimong buhion ng bata, ah? Ha, naglisod gani kas una nimong anak. Nya, magdungag pagid ka. Pero ma... Ayaw pag binugo, Mirna, lagi. Gamitan ng utok nimo. Ayaw ipaswabe ng imong gibati, day. Kung adto na nila ang bata, mas makahatag sila sa panginahanglan, ana. Mas mahatag nila ang maayong kaugmaon. Musugot na ka? Di gyud unta. Pero akong gi-analyze pa kayo. Mas mayo tuod kung naan ninyo ang bata kay mas may kapasidad man mo nga makahatag og maayo niyang kaugmaon. Salamat, Mirna. Pero wa na magpasabot ha. Gagihatag na nako siya ninyo. Inahan kapon ko, Stephen. Huwag isip inahan. Please, ayaw ko ninyo kikawi nga makita na ko ang bata. Bisag na asya ninyo. Huwag yun problema, Mirna. Okay na kayo. Mag-arin siya adlaw kung kanus up pwede mo makita ang bata. Salamat. Isip inahan, sakit pa rin ako nga malayo sa akong anak. Pero sa samang hikayon, isip inahan nga naguna-huna alang sa kaugmaon sa iyang anak. Misugot na lang ko sa ilang hangyo nga ato nila ang bata. Tungod kay naaman sila'y kaya nga muhatag sa bisang unsang paginahanglan sa bata. Nagsabot mi nga kada semana, mubisita ko sa akong anak. Kaupat, aron lang yun mailhan sab ko sa bata nga maoy iyang inahan. Hangtod nga budako siya. Di okay man hinon sila sa mong setup, pero sa dihang milabay ng katuikan o magsiti anyos na siya hapit, dili naman nila ipahuwam na ko ang akong anak. Unya. Pasensya na kay Mirna. Pero dili na mo sugod sila sa mga magpapa nga. Ipahuwam pa din yung bata. Di na mahimo. Stephen, dinahan ko. Dili mahimong ipalayo na akong akong anak. Sorry kay Mirna. Pero dili magkaayo para nato o para sa bata kung naagihapon tayo koneksyon sa usag-usag. Minyuuno na ko. Ug may gusto na ko nga, usan na lang ang inahan nga ilhon sa bata. Ug kana, mao akong pangasaunon. Nagkadungog ka ba si mong kaugalingon, ha? Bisan pag gustuhon ni mo nga putlo na nga tong koneksyon, dili mahitabo tungod kay may anak ta. Pasensya na kayo. Kung mamugos yung ka, ato lang ipagi sa balaod. Unsa?
Unsa? Uy, ngilngiga gud nimo. Unya asam kag kwarta kuno abogado no? Ha? Mukuha man gyud ka nag abogado. Madili ni mahimong ilang gibuhat, ma. Ako ning katungod. Nahibaw ko, Berna. Pero unsa man lagi daganan nimo nila. Naa sila'y kwarta, unya ikaw wakan. Ginoo ko. Yan, sa akong nahibalaan ba, na may libreng abogado. Pero abot libre ba jud ka na, no? Na baka naibayad o waon sa ka, uy. Basta ingon nila libre. Pero, lisod sa na, uy. Kay, kuan ra bagyod ka nang, dumadaog na bagi sila ng kasuha, uy. Kay, sukad matao ang bata. May sugot man ka nga ihatag nila bata. So, meaning, dili ka kabuhi sa bata. Di ka kasupport. Day. Dawa? Diba? Pero katungod ra, naadyo kay katungod sa bata. Kung right sa nga itong hisgutan, I think, naadyo kay bawat anak. Doon na kidag-anan na, inahan man ka. Pero kung mangayo ka ng full custody sa bata, no, morag lisod. Kay aside from financial assistance, no, dagdako sila ang bata sa ilang poder. And, sa imo nag-iingon, mag-city anyos na ang bata. Karo nga, pipila ka dong maabot. So, nalay right nga, mupili ang bata kung asa gitsaganan nga mukuyog. And for sure, dili jud ikaw ang pilion, ana. Kay, wala na magdako ni mo. Dili man ikaw ang yang kuha na matanog buot. Day. Pero again, ha? Mas maayo nga i-consulta na ni mo abogado. Base na lang di ay, doon na kay chance, o doon na kay paglaom nga, at least naman lang, matuman ang imong gustong mahitabo. Day. Tungod silang gusto nga dili na ipahuwam ang bata nako, nagkahuna-una anay noon kung i-fight ang full custody sa akong anak. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sugkad nga nataw ang bata, naan ang bata sa side sa iyang amahan, kaysa tinuod lang, financially incapable git kaayo ko ni atong tungura, ug nasa po'y gibuhi nga anak na kong daan sa una na kong kalifin. Maong misugot na lang ko ni atong higayuna nga adto nila ang akong anak. Karon nga 7 years old na ang bata, mao'y ilang gusto nga dili na ipahuwam ang bata nako. Doon na po ko'y katungod aron mo fight sa full custody sa bata bisag wa siya magdako nako. Ikaduhang pangutana, kung gamay man ang chances nga makapangayo ko full custody, maka-fight ba ko sa akong visitation rights isip inahan nga makita ang akong anak bisan pa man sila mo'y naggasto sa akong anak, sukad ni mataw hangtod karon, ug bisan pa man mo'y gusto nila nga dili na ipakita nako ang bata. Ikatulong pangutana, naibawan nako nga hangtod karon, wa pa di ay birth certificate ang akong anak. Nagtuo manggod ko nga gilihok ni sa side sa iyang papa ni atong nanganak ko, kay mihangyo man sila nga ilang apelyado mao'y i-last name sa bata. Unsa may angay na kumuhaton? O unsa may angay documents nga akong dadon aron makuhaan kog birth certificate ang akong anak? Ug asa man ko mangayo o moduol? Ikaupat og katapusan, tinuod ba nga dunay libreng abogado? Asa man ta moduol ana aron mangonsulta sa akong sitwasyon? Libre na ba yun? O dunay gamayng bayranan? Kung doon naman, mga pila man sab kaha, palihog, tabangi og tambaki ko, kini ang akong suliran, Merna. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog, akong tingog today. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga problema nato kabahin sa ato ang mga karelasyon, kabtangan, mga legal nga mga papilis, dokumento, urusahay, way dokumento, kay wa mo pami, wa mo sunod. Sa gayong Attorney Elaine, isuwat yun, no? Ay namug kabalaka, ipadala ang inyong
musuwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sumusta man ang atong mga sukintig paminaw o klase-klaseng pamaagi yun na ha kung among gihatag ninyo kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema kay para among mas masabtan mas maklaro pud namo no kung unsa gyud tinuod nga nahitabo kay usahay di man gud na magpareha no di man naingon nga mao ni ang balaod inaani nato pag-apply mo ni explanation lain-lain man na usahay. Tinood mo ning balaod, pero ang approach ba, no? Ang paghatag na tugtambag, lain-lain, no? Unya, inyo ba ang life story niya, inighimo na mo drama, may mo di mao, muna, makamasuko muna mo, no? Plus, ganahan sa mi guys, nga makibaw mig taga-asa mo, ug asa na naapir, ug naabot ang amo ang tingog ni Dr. Obra, ug ato ang programa, no? Ug asa na naabot ang drama sa kahanginan. Daghan kaayo tag mga avid fans and listeners gawa sa Cebu, gawa sa Visayas ug Mindanao kay maminaw pinaagi sa ato ang YouTube channel, dili lang sa ato ang radyo, maminaw sa YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Kaning DYHP RMN Cebu nga Facebook account guys, dili lang ning ato ang programa kundi ang tanang programa sa DYHP, no? Ang ato ang mapaminaw muna. Believe ko, no? Grabe, nag-aanam yung kagamay ang kalibutan tungod sa teknolohiya. Pero, mula gini, usahay, di lang yun nato pud abusaran ang technology, no? Kaning technology, makaayo man eh, nakatabang man eh, nakapagamay sa tong kalibutan, nakakonect, no? Nato, no? Pero maupod ni usay makadisconnect kay maabuso man mao na nakapait no so think before you click yun mo gina pirmi ato ang i-advise sa tanang mga maminaw nato no og sa tanang mga users of social media unya di ta patakag patuo sa kanang mga mag-news o magbalita kay kada nay issue nga mubuto daghanang mahimong expert uy believe ko no adto ta sa kanang mga legit nga mga news agency news and information sama sa DYHP no nga muhatag nato og sakto nga balita ug kaalam para kung gusto man gani gyud ta nga muhatag sa ato ang opinion ug mosuwat ta dinha sa Facebook at least man lang guys ang ato ang sources sakto ang pagsabot nato sa sitwasyon ang atong pag-appreciate sa balaod maupod sakto pod kay kung di maun na nya ko man lain-lain po niya butuon na pong ubang tao na mukatag ang misinformation so just the right source and thank you sa mga likers ug followers nato sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account ug nagsugod ko the law and me sa Facebook so paliog tag like ug follow ato nga page. Letter sender karong adlaw si Mirna, single, taga Cebu City, Mayor Nestor Archival, hello, Mayor Tammy Osmeña, hello ninyong tanan din ha. Punto legal, ato ang pag-storyahan, kabahin ko nun is iyahang maternal rights. Kabahin ni nga katong nagmabdo siya, no? Ug iyahang katungod, no? Murag mahugman ni nga kaduhan na siya na mabdos unya duhapod no ang amahan aning iyahang mga duhapod ning amahan aning iyang mga anak wa man ni nagisultig na minyo ba siya so atong i-assume nga single mother ni ang ato ang letter sender no unya mahug man gud ni nga ang bata muragwa niya no naasa laki di ipahuwam sa iyaha uni ngayo siya custody so unang pangutana sukad niya nataw ang bata naa na ang bata sa side sa iyang amahan kay sa tinuod lang di man gud siya kuno financially capable no unya laban na atong time ug naasad kuno siya gibuhi nga anak niyang daan katong sa first yang ka-live-in so ang iyang pasabutan niya katong iyang ikaduhang bata mao kuno ni sugot siya nga adto na lang nila ang iyahang anak karon nga 7 years old naman ang bata mo ilang gusto nga dili na ipahuwam ang bata niya naa ba siya dakong katungod aron mo fight sa full custody sa bata bisag wa siya magdako niya una simple kayo isulti sa nakong balaod para makibaw mo tubag sa iyahang pangutana wa man ni sila naminyo aning ikaduhan niyang
kanang laki, no? Nga amahan sing ikaduhang anak. So, ang status sa bata, illegitimate. Ang balaod nag-ingon, kung illegitimate child gani, ang kustodiya na agyod sa inahan. Okay? So, ang pangutana niya, pwede ba niyang makuha ang bata, maski pag 7 years old siya, maski pag 10 years old day. Ang tubag ani, yes. Nga naman, tungod kay ang balaod, nagklaro man na. Wa gani mo naminyo, naagi na ni mong kustodi. In fact, ang katungod sa amahan, visitorial rights ra. Gamay ra gid kaayo nga mga higayon og instances. Di man sa jud ko maingon og zero, no, nga wa gyud kay ako mismo, no, kupot man gyud pug kog kaso nga although illegitimate naa sa papa ang kustodiya, pero kinahanglan gyud nato iprobar nga di gyud makaayo sa bata nga adto siya sa iyahang mama, no? Na ug ang bata maski pag city anyos moingon og gusto nga muanha nimo, wa gyud mabuhat ang amahan ug ang lulog-lula, no, sa side sa papa. Kay number 1 ang balaod na pabor nimo. Number 2, ang choice sa bata dako kayo na og weight, no, sa pagdetermine sa korte og hatagan makag kustodiya or dili. Kanang duha lang daan og yes gani ta dihan dapita ay na kuha gina nimo ang bata day. Naagyud kay katungod mo fight sa full custody sa bata maski wa nagdako nimo. Okay? Ikaduhang pangutana, kung gamay man ang chance nga makapangayo ko sa full custody, maka-fight bakus akong visitation rights, isip inahan nga makita akong anak bisan pa man sila maoy nagasto sa akong anak sukad ni mataw hangtod karon bisan pa man maoy gusto nila nga dili ipakita nako ang bata. Nabali naman hinuon ni. Diba, ang akong giingon kaganina, ang illegitimate child, ang full custody sa mama, ang katungod sa papa, visitorial. Karon ang yang sitwasyon nabali. Tua ang kustodiya sa papa, dili ipakita ang bata, visitorial rights iyang pangayoon. Nayabag na. Di mauday. Wrong. No? Ang imuhang katungod kuhaa. Ikaw ang naikustodiya. Sila ray pwedeng mo bisita. Pero of course, no, ang kanimang kong kustodi sa bata, pwede guning masturyahan, masabutan, basta klaro kasabot ang duha ka parties, ang amahan ug inahan. Usahay ang gamiton pa ani nga para dili ipakita kaning suporta, lahi baya na, no? Maski pag siya'y nagpadako, obligasyon man na niya, no, isip amahan nga muhatag og suporta para sa iyang anak, kaya man ang anak, no, dili man naingon nga wa kay contribution, di ka kakita sa bata, kay iya man ang obligation. So naagyud kay chance, no, kana kung ingon ta dili sa gyud pwede butang ta lang, no, like I said, no, na amang gyud instances sa katong pinakagamay nga porsyento na sawod ka salang dinha naa ka diha dapita, di gyud pud pwede nga did-an ka nga makakita sa bata, did-an ka nga naikustudi sa bata. Kay like I said, naamging balaod nimo did-an na hinuong ka. Okay? So pwede gyud ka maka-fight gihapon for those rights. Pero ngano mag-visitorial rights man ta, may pag mag-fight tag joint custody. Kay usahay mas makaayo man pud mas bata nga makaila siya ug magdako siyang makaila sa iyang magpapa nga wa naggubot, no, wa nag-ilog, di masigig away kay usahay ra ba ang bata matunga, mabingka. Nya kita ra ba di ra ba ta kapugong usahay sultig bati kabahin sa imyohang kapikas ug sa amahan nga wa ra ba gid unta intay sa laylabot sa away ninyo, no? No, gipakatawar man na. Bulisod kaayo, no, nga mapugos ang bata nga mo take og sides, which is not good. Ikatulong pangutana, nahibaw-an nako nga hangtod karon wala pa day birth certificate ang akong anak. Nagtuo manggod ko nga gilihok ni sa side sa iyahang papa atong nanganak ko kay nihangyo man sila nga ilang apelyido maoy at ang last name or i-last name sa bata. Unsa may angay na kong buhaton or unsa may angay documents nga akong dalhon aron makuhaan ko og birth certificate ang akong anak ug asa man ko ang ngayang moduol. Tungod kay illegitimate ang bata, ikaw gyud ang angay mo parehistro kay ikaw man ang inahan. No, gadanghag sad ka, Mirna, no, nganong giunsa pud nimo nga wa man nimo liho ka nga responsibility man nimo in town day. Uy, syaro man sad ka, no? So duol dito kung asa Cebu City siguro ka nanganak kay taga Cebu City man ka adto dito sa local civil registrar, no, na nadapit sa Department of Health. Kuhaa pagparehiso pagdag ID dito day pagdas imuhang documents adto dito para maparehistro nimo. Ang tawag ana, Mirna, late registration. Okay?
Ikaupat o katapusang pangutana, tinuod ba nga dunay libreng abogado? Asa man tamo duol ana aron mangonsulta sa akong sitwasyon? Libre ra ba gyud or dunay gamay bayranan? Kung duna man, mga pila sad kaha og asa. Okay. Daghan nga mga abogado nga willing nga mohatag sa ilahang serbisyo nga legal. Una, naatay Public Attorney's Office, mao ni sila ang abogado nga gibayran sa gobyerno aron paghatag og representasyon nga legal sa mga kabus ug mga indigent nga mo qualify sa means o sa ilahang test no nga indigent pa. Kaya lang tamukwag Certificate of Indigency. Ikaduha, ang Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter. Usa na siya ka-organisasyon dinhi sa Cebu sa mga abogado na naay legal aid program nga naghatag og serbisyong legal pinaagi sa means and merit test, no, kung mo qualify ta ana, then pwede nga mga lawyers or members sa IBP Cebu City Chapter ang muhatag og tambag og representasyon nimo. Ikatulo, daghan kaayong mga organization, non-government organization nga ang advokasya ang katungod sa mga kababainhan. Legal Alternatives for Women, Children's Legal Bureau, no, kana to name a few, nga muhatag og tabang og tambag ninyo ug naapod na sila mga resident nga mga lawyers para sa mga legal problems ug concerns. Duula lang na sila dinha, pangitaan na ilang address dinha sa Facebook ug sa internet para makapangayo kag tabang ug tambag ug representasyon nila kabahin aning imong issue para makuha nimo ang kustudiya sa bata. Okay? Ay kaguol kay ang balaod na adaping nimo. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.